kay Pirit. Soda. Kabuhi pa ka na. Kabuhi naman, no? Ano yung ilad-ilad gusto? Miss. Kabuhi. Imuha to? Ayaw isda. Gamay. Fish on mga master. Fish on. No. Pumok na. Tights na. Mga busing. Mga taga niya o ang ilad niya.
本日当社の第3日曜日で一斉清掃日となっております。Wala man siguro. Kabuhi na. Maundangan ni mo og kaning bira no? Makuha ang tensyon, wala. Yes, again guys. Kaya to, sa laro ng paon kayo kasi uni ang golden time. Tayo pa kayo. Nasa doon lang ang isda. Mga 40 to 50 meters. Gikan sa ano, Pampang. Yag-yag na itong paon guys, para madoon. Tulo na itong miss. Basta maluagan ang tensyon, wala na. Mabuhi guys sila. Dapat continuous ang bira. Ngayon ito magawa sa adlaw para maduol sila. Dulom-dulom ron, kikilom-kilom man. Cloudy. Cloudy ang langit. Hindi kaya sila kaklaro. Kubit na. Tirit lang one time. Ayaw ng kabuhi ah. May mga sira oh. May mga pandawan guys oh. Kita niyo. Sana po guys, kinaasi lang. May mga pandawan na sunod. Bahala dali ko lumas ka talaga. Ulan kayo guys, kasi kayo naalala. Double guys oh. Pandawan guys, double. Double ba eh? Double yung pandawan oh. Gagmay. Napay nagsunod oh. Paihaw pa ning duha oh. Pandawan in the mix.
pagya oh. Pandawan daghan lang pandawan. Kami mo pandawan po daw. Doble. Doble. Sige na, patang na, kay daghan sila. Pandawan dyan. Laro kay daghan sila. Isa ra kataga kilometro sila, tamo ka na isa. Kawan ako may. Hayop sa atin. Sinabal man. Ito na guys, Pandawan eh, o Pirit. Pirit. Pirit guys, ting uban siya giya. Siya. Uy. Ang vitaminal. Pirit guys. Iya. Terus. May mga Pandawan. Pandawan pala. Kaya may hinatag. Sayang hindi ito gamitin. Mas maala. Uyat. Harga. Bawal. Ready to go. Palutang na ito guys. Kimot sa bunson ay. Minus yung guys kay uli adlaw. Wala ka permi ang isda. Agranda, kain na mo. Pitik-pitik yung babaw. Tapos lang. Lagi ko lalo.